Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong isgutan ni ining adlaw sa Hunyo 25 mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang kahilwasan. Ug ang teksto makita sa Lucas 8:52 nga nag-ingon, si Jesus miingon, ayaw na kamo paghilak kay siya wala namatay kundili nagatulog. Kipangita nako ang katapusang mga mensahe ni Martha kanako. Ang iyang pagbukas nga pulong mao ang nakuha nako ang mga resulta sa MRI. Ang tumor mikaylap sa utok na ako sa gawas sa nasud ug mitubag. Nagpahibalo kaniya nga ako nag-ampo alang sa usa ka milagro ug sa kalig-on ug kalinaw nga gisaad sa Dios sa Juan 14:27. Siya mitubag, Amen. Salamat kaayo. Mauna ang katapusang pulong nga akong nadunggan gikan kaniya. Natandog ako sa iyang Diyos nung gasa nga kaisog og kalinaw. Namatay siya paglabay sa pipila ka adlaw. Apan kumusta ang pamilya nga iyang gibiyaan? Mahimo ba kitang magmalinawon kun usa ka suod nga higala motaliwan og kita gibilinan og kasakit sa iyang pagkawala? Sa matag higayon nga mobisita ko sa lubnganan sa akong mga ginikanan, nagpasalamat ako sa Dios nga luwas sila sa iyang pagbantay. Sa diha nga si Jesus miabot sa balay ni Jairo, ang iyang anak nga babayi namatay na. Ang tanan nagapanghilak og minatay tungod kaniya. Ani ana nga punto, si Jesus mihimog usa ka makapahingala nga deklarasyon. Ayaw na kamo paghilak, kay siya wala namatay kundili nagatulog. Unya iyang gikuptan siya sa kamot ug gibanhaw siya gikan sa patay. Si Jesus nag-ingon nga ang iyang kamatayon dili permanente apan temporaryo lamang. Sama sa usa ka lalong nga pagkatulog, iyang gihimo ang sama nga pamahayag mahitungod sa kamatayon ni Lazaro. Sa diha nga si Jesus namatay, ang iyang kadaugan batok sa kamatayon gipakita pinaagi sa kamatuoran nga daghan nga nagatulog gibanhaw gikan sa mga patay. Tan-awa sa Matthew 27:52, ako nakakaplag og dakong kalinaw sa pagpahibalo nga ang akong mga ginikanan luwas sa pagbantay sa Dios. Sila wala naglutaw sa matang sa limbo, ni sila may panimuot. Sila luwas nagpahulay diha kang Jesus nga naghulat sa iyang tawag. Gusto kong ipaambit kaninyo ang usa ka kinultong nga makapahupay kaayo kanako. Hamili nga pagtan-aw ni Jehova ang kamatayon sa iyang mga balaan. Salmo 116:15. Ang uban mahimo nga mag-isip ni iniingon nga usa ka tingaad nga pahayag. Bisan pa ni ana nga tinuod, ang mga alagad sa Dios nga nangatulog karon pililhon kaayo kaniya. Samtang mulungtad ang panahon, ang impluwensya sa atong Dios nga kinabuhi magpadayon sa paghatag og daghang bunga. Dili nato malimo nga ang kaaway sa tawhanong rasa nga mamiligro sa ilang kaayuhan. Sila luwas gikan sa iyang gahom. Giangkon nila si Jesus ingon ang ilang kaugalingon. Ug sa buntag sa pagkabanhaw sa iyang igahatag kanila ang hingpit nga kalipay, magmalinawon ka ang atong mga hinigugma luwas sa pagtipig sa atong manluluwas. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Among langitong Amahan, salamat sa imong saad nga kami luwas diha sa imong mga kamot. Salamat kay bisan sa kasakit ug pagkawala, gihatagan mo kami og paglaom ug kalinaw pinaagi kang Jesus. Tabangi kami nga mosalig sa imong saad ug pagkabanhaw ug pagpabiling lig-on sa pagtuo. Hinaot nga among kasing-kasing mapuno sa hupayan kay ikaw ang nag-atiman
nga nagbantay kanamo ug among mga minahal. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.